Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma'am. Pahit ko kaimbag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinigong lab. Sure ka? Pagkasalita. Nagkadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa ating mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong bayani ng Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwan ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Aldwin Nacorda. Recording editor, Lloyd Gabiana. Kinasing-kasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. kahit na konting Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Raganas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpag sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadagikan sa atong suking ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Aya. Dear Priscilla, suki sa kong tipaminaw, pinaagis sa radyo o sa online niling tulumanon Bagong Bayani. Biyudo na ang among amahan. Masakiton kay na-stroke o buta pa cute. Ang akong manghod nga ulitaw, mao'y nag-atiman kaniya. Naningkamot ko isip working student hangtod nakatapos ko sa akong kurso nga nursing. Tuloy ka tuig na ko sa usa ka public hospital isip nurse sa dihang giingnan ko sa akong uyuan nga naa siya'y kaila nga makatabang ka na ko aron makalarga sa laing nasod. Tawagalan ko ninyo sa ngan nga Aya, usa ka OFW isip nurse sa Sydney, Australia. Ay, salamat. Umanagyo ko sa akong shift. Ngano day, nakidate ka ron, Aya? Lo, wa mang good. Layo ra gidas tinuod kay akong papa, dako pa in taon na akong problema. Ihatod tadi ka, pero saon nga duty pamud ko. Ay, sige ra, uy. Salamat talang gid kaayo, Ronela. Aya. Ano sa pa hindi ko rin masugtong? Hoy, nanasad ka ana, ha? Ikaw ba ni Kara, nagit ka, uy? Ilang. Mamisita niya ni mo, ha? Kadaga di mo uyab, ah. Gusto pa gyud ko nimong i-appeal sa... Magdali ko kay... Muhapit para ba akong palit sa mga resita ni Papa? Muhapit pa ko sa suki na akong pharmacy. Miss Aya, uli ka? Oh, Nurse Ding. Oh, muli na ko. Oh, sige, amping. Thank you. Kumusta man si Papa, Don Jerwin? Okay raman, Ate Aya. Natuhog man na siya, ate. Lakaw sa nga to sa kusina, Dong. Ibalin sa sudlanan tong gidana kong sudan, unya, kaon na lang sad, ha? Kay ako lang una may bahala din ni Papa. O, ate. Natuog taon si Papa Chomi. Maningkamot ko pa. Maningkamot ko kutob sa kumahin mo aron mabalik ang anta ni mong makabasko ka.
Pa? Ay, pa. Ni anak ko pa. Nauli na ko gikan sa trabaho. Jerwin. Nikaon pa si Jerwin pa. Okay. Wait sa pa ha. Mag-ilista og diaper din mo, ha? Ha? Jerwin lang. Jerwin. Mawaw ka na ko, pa? Amay duty. Mawaw man si Papa na ako nga ako may muilis sa iyang diaper, dong Jerwin. Nanadas papa nga ako may muilis niya, te. Salamat kay kayo si mong pagsakripisyo alang sa atong Amanda, dong. Te, amahan mo na to si Papa Johnny. Ug buutan kay siya nato. Kung wa pa lang na siya magkasakit, di na siya magkatugot nga magkalisod-lisod ta og ingon ini. Anto silang gid-una ang pag-atiman ni Papa, ha? Kay ako sad, maningkamot ko kutob sa kong mahimo. Murag igor man tingali gidasig sa doktor ni Papa ang atong mindset, eh. Kasi kung tanaw, murag kuli na magid kayo nga mabalik ang kabaskog ni Papa. Dong Jerwin. Bitaw, te. Real talk lang tati ba? Mao man ay akong tanaw sa sitwasyon sa tong amahan. Ibutang na to ngayon anak gyud ang kahimtang sa atong amahan, dong. Mo-surrender ka? Dili, ati Aya. Salamat, dong. Mahal kinako si Papa Jomit, eh. Mong di yung kumapulas Mayong pagkatiman niya. pagbuminaw sa Anong iyang Lex kahimtang karon. Pinoy. Salamat, dong Jerwin. Sige nati. Ika na po'y kaon diya aron mapahaway ka. Sabay pong sa doktor ni Banoy Jumi, bahin na ning iyang sitwasyon. May posibilidad pa man kuno nga mahibalik pa ang iyang kabaskog, tiyo. Maayo hinuon. Manoy Jumi, Manoy. Kadungog ka ba na ako, ha? Si Junjun, eh, imong manghod. Salamat na imong paluaw. Ayaw luya-luya, di ha? Kay, nakahuna-huna ba ako nga bahino na nato ang kayutaan nga tabilin sa atong mga ginikanan. Duha ra silang manaysuon si Papa Johnny o si Tio Junjun. Sa pagkatinuod lang, medyo may pagkaagap o kaptangan ang atong uyoan. Tiyo Junjun, uyo na ka nga bahino ninyong Papa Jomi ang kayutaan nga kabili nilang aning lolo o lola? O, Aya. Nauna-una ko lang nga unfair sa akong maguwang kung dili siya magkapahimo sa iyang bahin sa mga kabilin sa mong ginikanan. Salamat. Manoy. Masakiton ka man. Maong si Aya mao'y gusto kong pakigsulihan na ng bahina, ha, Manoy? Siya man sa nagmaguwang ilang sa ibong mga anak. Pa? Mayabot mo yun. May mo mga abilin. Ado ta magsulti sa inyong sala, Aya. Sige, Tiyo. Sa duhang ka hektarya na mong yuta, nga na mahibutang sa may ilaya, o sa ka hektarya na lang ang akong ihatag nga bahin kang Papa Jomi ni mo, okay? Tiyo Junjun. Kada tungod kay ako man ang nagbuhi sa maong yuta. Pero, ikaw man sa dami dawat sa abot, dili ba, Tiyo? Bilaraman buntaw ng abot ini, uy. Matag tuig, tapar baya ko sa
deficit og sud na kini sa sobrang dapo katuig. Murag sa akong nahibawaan nga, sobra pa manggani ko no sa amoroso sa yuta matagtuig ang gidawat imong abot iyo. Oh, hoy. Ay patagag sulti ay ah. Naunsagod ka nga murag mas nahibaw pa man hinuod ka kay nako. Tiyo, Junjun. Doon ay. Licensed nurse ka magyon ug may working experience sa public hospital nga imong karong gitrabahoan. Mas mayong ularga ka sa abroad. Dako og sweldo dito. Naakay kaila nga mahimo na kong ka-applyan, tiyo? Ano? Unsa man. Gusto ka, ha, aya? Sige lang nga, te. Basta lang nga, tabangan ka niya nga maka-apply para sa abroad nga way hasol. Mao bitaw dong. Nahibaw ba yagit ka nga dugay na kung nangandoy, ana. Gani, na naman gani ko'y passport na gilukat. Paningkamot lang niya dito, te. Saon nga. Tikasan mag-ayo ng uyuan na to. Ayaw lang sagsultihin si Papa Joe, may bahin sa gipanagsultihan na mo ni Tio Junjun, ha? Kay murag, dili gini makaayo para niya dong. Hala, tinuod ka, girl. Mularga ka sa abroad. Nalipay ka, kay wala kay karibal sa imong crush nga si Ronel? Hoy, ginisod siya ba? Bulgar sad kaayo ka, uy. Jesus, kay bawon ako ni mo, Estela. Dili man ka kaniya, Aya. Aw, ako na lang. Okay naman na. Pero ayaw pakitag motibo sa lalaki nga dako ka gusto ini kay tingalig abusaran na ka. Aya. Ang amiga ni mong nurse sa station 2 ba? Si Stella? Oh. Oh. Kaya nga naman di si Stella. Uy, Ronel. Tingog pud, uy. Hey. What's wrong? Flirt mo ng bayhan na? Oh. Ingon siya ni Ana, ha? Una-una og laki. Unsa day yung gibuhat? Nabastusan ko siya gimo. Wa ko bukaw yun. Kay ngano lagi? Paminaw, kay sultihan ti kaya. Stella, nabay gisumbong si Ronel nga rin ako. Yay. Mrag na naka-idea ko noon sa na girl. Ay, kuwang nagid ko ani ay. Ano man ka, uy? Naunsa man ka? Nga nagibuhat man to ni mo. Pagbuminaw sa Lex Overpossessive Pinoy. sa kain ng amigo ni mo, uy, Aya. Ah. So, tinuod di ay nga imong gisigpo ang iyang atubangan, right? No. So, unsa gid tinuod? Kuan mong good. Ang tinuod ng istorya maon ni. Pagdayon akong tikang pakanaog sa duha ka ang angahagdan, na-outbalance ko o pinakalit. O niya, ambot mo sa dato, uy. Iyang atubangan magid mo ako nagunitan imbis manukod ko niya. Ah. So, what to ni mo tuyo, ah? Wa man good. Nawa man gani ko mauni dali ko palayo niya. Bisan, nagmuo ko sa kuntiil nga natapilok. Mao ba? Lo? Naingo di siya ni mo nga ako naggitoyo o gakop iyang atubangan? Oh. Mao yung gingon ako. Oh, kulain sa di Ronel, uy. Dili mo na tinuod. Ikaw man sad good. Pakita man sa kog kag mga moves nga ni flirt ka niya kay nakagusto ka. Aw, kana hinuon tinuod na. Kay tinuod man sa naganahan kay ko niya. Pero dili sa taon ko anang hakop na lang sad ko, uy. Mao ba? Aya, girl. Flirt ragid ko kutob kay crush na kayo na ko siya, pero about issues agib-agib. Never! Maulagi ba nga kung makagusto gani kag lalaki, ayaw pa halata. Ayaw sad, uy, girl. Labaw na gid aning imong mga flirty moves kay kalagmitan manggod ana, dili ka respetuhan sa lalaki, ana Stella. Ay, prangka man lang good ko. Dili ko makamaong matago sa kong feeling. But in fairness, dili ko bastos, ha? Dito ako di mo nga wato ni mo tayo, ah. Nibawabya ka ng Ronel nga medyo stiktohon pod. Maulagi. Ah, si Ronel ay, paingon sad nga musuod nga rin sa kantin aning ospital. Mo exit ko, ha? Ika na pakiksal. Uy, kinahanglan mo kasultihan na imong duha, uy.
About sa issue and serious allegations niya nimo. Nauo ko nga naglagot nga medyo nalain, uy. Wala sa bayot ba? Aw, pabili ba lang kanya nimo para ingnon? Stella! Unsa? Niingon siya nga overpossessive na kuno kay ko? Mas nakailabay ako ni Stella kay nimo. Ay, Bitaw, dugay kami nakauban. Mga estudyante pa lang ni sa nursing hangtod na sa pagsugod pa lang na magtrabaho din ni aning na ospitala. alagi naglaban ni imong amiga na eh. Aron pag-clarify sa imong pamasangil, no? O aron sa bahuman na kanang issue, ha? Ato ning idangop sa grievance committee, uy. Huh? Aron ma-review ang CCTV. O aron sa masilutan si Stella kung tinuod man gani nga gibinastosan kaniya. Okay. Dili ko na. Ha, sige. Kay sigurado mgi ko nga obsessed kina siya nako. Mong nahimo to niyang pagkalit og hakop sa akong atubangan. O ba, sugot ka kayo ko na aya. O sige. Ikaw man ang babae ug maoy na agrabyado ani. Ikaw may muhimo sa move. Okay. Magpasa ka kong complaint against niya para fair pinaagi sa grievance committee. I-inform ang atong head nurse, ha? Aron siya na ang bahala o niya, anak, pagpasaka sa grievance committee level. Nasultihan na to na ko ang akong kaila. O niya, tiyo? Paabuton ko kaniya sa iyang opisina ugma sa buntag alang sa ibuhang aplikasyon para abroad. Salamat, tiyo, Junjun, ha? Anugon kayo ang ibuhang passport? Uy, kung di ka na magamit ni mo. Maulagi, tiyo. Inalangon niya ko makinahanglan kag kwarta nga magamit kay mahimo raman nga ato raon niya ng i-minus sa bahinunon namo ni Papa ninyo nga kabilin. Ay, ayaw ra, tiyo. Naara mo ko'y tinigong para, ana. Ako mo gunang ginahinayan og tigom kay desidido magdugkong mo abroad. Nahala. Sige. Maugra ka doon kag utuyo, di mo maaya. Dili lang di ka mo sa kasabay aron makita si Papa Jomi? Sa sunod higayon na lang kay naabasa ko'y daghang magalakaw. Sige good, tiyo. Basta kay salamat yun kayo, tiyo, ha? Sige. Arin ako, ha? Ayaw. Gusto gid siya nga ato niya mapunta ang nakong parte sa kabilin sa bahinunon nilang papa. Ay, pastilan gid tiyo, Junjun. Pagkabinta huso naman lang gid uyuan na. Kasaligan ka ng recruiter nga giingon ni Tio Junjun at Aya. Ay, musalig lang gud. Pero, dili lang mo ta magpakatanga, ana. Sa ibot may pasabot ate. Applyan ako ang Manpower Agency. Kundi na say kaila, pero akong i-double check sa POEA kung legit bagit kini. Okay na, sakto gi ka ate. Dawaton ako iyang tabang dong. Aron matuman ako ang akong pangandoy nga maka-abroad. Pan kun bahin na sa bahinunon nilang papa nga properties. Ayaw gyud palipat, ha, Dong Jerwin? Ayaw ba gyud? Gisulti ko kadto sa kong manghod nga si Dong Jerwin tungod kay siya man unya ang mahabilin uban ni Papa kung magkalarga ko paingon sa laing nasod. Ate Aya, nganong imo mong kong gisultihan na ate? Tungod kay ikaw man unya ang mahibilin din ni Papa kung makalarga na unya ko. Huwag pananglit pamugos gid unya niya ang iyang kabintahuso ate. Na, di gud siya magsilbi unya nako kay namasango gid siya. Basta kay ayaw lang gyud ipatigbabaw ang kasuko, ha? O ate. Maoy isod permise mo na nga uyuan nato si Tio Junjun. Atong kaduko, igsuon siya ni Papa Jomi. Nagatubang na Miss Ronil. Onya? Mao to. Nawawan siya human review ang CCTV. Maubitang nito og ko nimo kay nahibaw kong nagsulti kas tinuod, Stella. Salamat, Aya. Asa man karon si Ronel? Wa mo ko makakita niya sa nurse station. Murni file of VL. Oh, mao ba? Parehas ni mo. Di-file na sad ko og vacation leave, Ronel. Largoyam niya ako for resign, Aya. Oh, hey, are you joking, Ronel? I'm resign mag-ibitaw ko because of some frustrations. Unsa ka na imong mga gipanultikod? Malayo na ko eh. Okay kalipay sa mong trabaho. Ronel? Kung gisukot pa unta ko ni mo, okay ron ta. Igo na ginunta ka na magkahatag na kong inspirasyon. Nganong ako mangyod? Naaman si Stella nga crush kaayo kaniya. Kung ikaw mo yung gusto. Mayong Wa ko'y pagbuminaw plano sa ng relasyon. Lex Kay breadwinner Pino. ko sa among pamilya. Ug dako masakito ng among amahan.
Salamat kay sa imong paghatag og importansya aning pamilya ate. Ilabi na gyud sa kahimtang ron papa. Tabang og ampo, Dong Jerwin. Nga mahuman ako sa ako mga lokatonon din aron makalarga na kog Manila. Padayon lang gyud te. Kung dili pa lang lagi gyud unta dako gasto dong. Uy, ay dili na lang gyud unta ko moagi og Manpower Agency. Sakto ang imong gibuhat ate. Kay dako kayo ang imong magasto kon direkta ka nga molarga og Australia aron adto manarbaho. Hala, uy. Dili na po dito magkauban sa trabaho kay ni-resign naman ka. Oh, mularga na magugos Manila, Stella. Imo gid din nagiseryoso sa imong pagpang-apply para abroad, no? Oo, uy. Kay maora ni ang paglaom nga makalingkawas mi sa kalisod. Tungod sa among amahan nga nagmasakiton. Good luck sa imong journey, girl. Thank you, Stella. Tuod. Unsa na di balita ni Ronel? Wala na pa sa kuy update niya. Sa iyang social media accounts ba? Dili na sad siya ma-reach out. Bitaw. O dili na sad makontak ang iyang mga cellphone numbers. Naluoy biya ko niya. Stella. Kung nahibawaan pa daan nga, maingon ni bitaw, no? May panalag, wa na ko gisa ka sa grievance committee itong isyuha. Di man sad maayo nga nag-overthink siya, good. Nga na-obsess kaayo kaniya. Kaysa ingon ani, o nga nagpalayo siya. Bakala na lagi panabi ko niya siyang sayop nga gituhuan. Gusto mo sa kasi mong gibuhat, good, Stella. Ipaglaban gid mo ang imong katungod. Pa-fight lang yun, ha? Kaya bisag malayo ko ninyo ni Dong Jerwin. Apan alang ni mo ang ako paningkamot. Uy, ako ang anak. Nag-antos mo ako. Ayaw na ko'y pagsultig sa ama, anak pa. Among obligasyon ang musakripisyo. Kay amahan ka na mo. Bitaw, Papa Johnny. Kay pinangga kay kanamo ni Ate Aya pa. Mahal kay kanamo. Pa Johnny. Pa Jumi. Ni anag yung ko din sa naiya. Kamingaw, eh. Karon pa lang gani. Grabe na kayo akong kamingaw nilang Papa Jumi o Dong Jerwin. Hello, Tio Junjun? Dilarga de kas Manila, aya? Oo, Tio. Maupay pag-abot ako diri sa airport sana iya, Tio. Wagid ka respeto na kung ay mong yung ano. Kaya wagid ka mo pahibar. Wa kay matrasan? Magagagnaw kaya. Ayaw sa't pag-ingon na, Tio, uy. Sayang, ha? Gitabagan na karoon mag-apply ang Manpower Agency para magka-abroad. Nagkalibot ka na? Huwag mo kong kumalimot, anak, Tio. Unya karoon lagi. Nga nung nilarga ka sa Manila, nga wa balaga di mupahibaw na kung isang respitar man lang ning uyuan nga nitabang ni mo. Okay. Sorry na. Sorry, Tio Junjun. Naabaga ni unta ko'y papirmahan ni Manoy Joey. Kung kabugduha niya ka mga anak mo'y witnesses. Larga ka man hinoo na yun diha. Na, huwag mo pa ka magsulting daan, good, Tio. Usap-asad. Dili man makahimo sa pagpirma si Papa, good. Pinirmong ko ni patamlaan. Ingon pa sa abogado. Tama ba? Kasabot na kung sa'y tamla, ha? Tama! O, lagi-lagi. Nakasabot ko, Tio. Pero unsa kon man ani nga, largo naman unya ni pagkalargahan ako nga to sa Australia kay passport holder naman ko. Ambot lang yun ni mo, ya. Naglagot ko ni mo. Naglagot ko. Para na ko, no. Huwag yung ko makasa, Tio. Kaya huwag makagisulti na ko bahin, ana. Pero sige lang. Agi og pagtahod na ko ni mo. Mag-sorry lang gihapon ko. Sorry good kayo, Tio Junjun. Miss Aya? Yes, sir. I'm Aya from Cebu. Welcome to Manila, Miss Aya.
By the way, I'm Mr. Manolo, in charge of the accommodation. Thank you and nice to meet you, Mr. Manolo, sir. Tara na sa sakyan. Okay po. Tara na po, sir. Miss Aya. Po? Saan kayo sa Cebu? Sa mismong kabisera ng lungsod po, Sir Manolo. Okay. Kahit di mo man itanong, no? Ako naman ay isang Ilocano. Ganun po ba, sir? Nagmula sa Ilocos Norte ang angkan namin. Nandun din ang pamilya ko. Yung 3 naming mga anak ay may sarili ng pamilya. Ganun po ba? Naku, ang layo niyo pala sa pamilya niyo, sir. Nagkakaedad na po kayo eh. Kaya nga, balak ko nang magretiro. Tinatapos ko na lang yung taong ito. Ilang taon na po ba kayo, Sir Manolo? Mag-62 na ngayong taong ito. Matanda na nga eh. Aya, dito ka muna tutuloy habang sasalang ka muna sa napakaraming proseso bago kayo aalis ng bansa patungong Australia. Sobrang thank you po talaga sa inyo, Mr. Manolo. Dito, magsimula ka ng tibayan ng iyong kalooban. Dahil sa ibang bansa, nagkakadepres ang sobrang kalungkutan yon. Lakasan mo lang ang loob mo. At higit sa lahat, magtiwala ka ng sapong may kapal. Lagi mo ring iisipin na ginagawa mo ang mga bagay ngayon hindi lamang sa pansariling kapakanan mo, kundi sa pamilyang lubos na minamahal mo. Opo, sir. Thank you po. Okay, ragid kaayo ko diri, Dong Jerwin. Ang pilang taon di as Manila, Ate Aya, ha? O, Dong. Salamat. Si Papa Jomi, Dong? Natuog mo rin siya, Ate. Ang iyang tambal, ha? Ayaw gid paltahi sa pagpainom. Unya, ang iyang pensyon sa matagbuan, igo-igo lang sa tambal niya. O sa konsumo sa dinyo diha. Kay makapadakog kwarta unya narabag makasweldo na ko man makalarga sa Australia. Ako lang may bawa ng bahay na, Ate Aya. Salamat, Dong. Bahay ni Tiyo, John, diba? Kaya nga naman din ang atuyuan. Unsa man gibuhat ni Tiyo, Dong? Lain nag-utawan na eh. Nahubo pa bitaw na, Ti. Iya kong gisungras bay. Unsa? Dalawan kong pagkatao pero wak kong handlok na, Ate Aya eh. Misumbong intaw na ako ang akong manhod sa gibuhat sa among uyuan nga to kaniya. Dong, palihog lang intahon, bi. Ayaw pagtubay niya ilabi na nga hubog. Naglikay man bitaw ko, Ti. Salamat intahon. Huwag ko mutubay niya. Ipugan ako ang akong kaugalingon kay tingali og mahinay ka niya nako. Sao na lang. Kinahanglan ra ko sa akong pagkatiman sa tungamahan. Sakto gyud ka, Dong. Maupasag din as tiyo, eh. Ate Aya. Sangpit lang gyud unya sa taga-barangay, Dong, ha, kon manong dihag balik si tiyo. Dili makaayo alang sa kahimtang karon ni Papa Chomi kung iyang masaksihan ang kabangis ni Tiyo. Tingali unya gatakihon sa siyang kasuko. O baka sa iyang kahadlo kung hagisan sila ini. Ay, Diyos ko. Pangayoon ko nimo ang kalinaw para sa kong mga mahal sa kinabuhi. Hikapon mo unta ang kasing-kasing sa among uyuan. Og dili unta siya muhimog bayulenting mga buhat. Batok nga to sa akong amahan og igsuon. Hello, Aya. Kumusta na ka diha, girl?
Okay, ragid kayo ko diri, girl. Gipahimutang man ko diri og kapuy-an sa akong manpower agency, Stella. Wadi ka ni Derek og apply? Ay, dako kay gasto, oy. Unya, duduaan pag yun og ma-approve ba or ma-deny? Bitaw sad, no? Mas maayo manggod ng Naiman Power Agency kay sila raman silang muandam sa tanan. Lain pay ato ba? May balita na ka about ni Ronil? Nagkakontak kay mo? Na, wa na gyud. Hangtod karon dili gyapon sa ma-reach out sa iyang social media accounts. Asa na karon siya sa? Nasuko ba ka to siya nato, no? Or nangluod lang? Siya ragid may nasayod, ana, diba? Maog yun. Ganahan ba yun unta kayo kaniya? Gani lang kay overpossessive man, uy. Sige na, uy, amping diha. Basta kay pag-amping yun, Stella, ha? Kaya ako mag-ready pa ko sa akong lecture niyang taod-taod. Sige, uy. Amping sa diha, aya. Thanks. Bye! Si Ronaldo ituod. Asa na di ka siya? Nahinumdum naman lang hinuon ko sa iyang kakulit. Sa iyang kakulit rin ako sa naapa ko sa amo. Kanusta pang di ko musugton? Huy. Nanasag ka na, Ronel, ha? Ikaw ba di ko na nagkakauwi? Mamisita niya kami mo, ha? Kadaghan mo kuyab? Gusto pa yung kunin mo i-appeal sa imong listahan? Sorry lang gid kaayo, Ronel. Kaya importante kaayo na ako ang akong paningkamot. Ug ako tungod sa kahimtang sa akong amahan. Nga akong masakiton. Andam na kong isakripisyo ang kaugalingon akong kalipay. Tungod og alang sa akong mga mahal sa kinabuhi. Ang amiga namang nurse pa sa station 2. Si Stella? Oh? Kaya nga naman din si Stella. Hoy, Ronel. Tingog pud, uy. Hey. What's wrong? Flirt mo ng bihana? Ingog yun siya, ana. Una-una hog laki. Unsa di ang gibuhat? Bastusan ko siya gihimo. Wa ko makauyo. Kay ngano lagi. Paminaw, kay sultihan tika, ay. Normal lang tong reaction sa usa ka lalaki nga way gusto sa usa ka babae. Dili niya type si Stella. Kaya ako may iyang gusto. Pero, wa ko magbasol sa akong pagbalipat niya. Tungod kay naapa ko'y bugat kaayong misyon para sa akong pamilya. Miss Aya. Yes, Sir Manolo? Congratulations. May Australia visa ka na at ready na ang lahat para sa inyong deployment patungong Sydney, Australia. Thank you, Lord. Sir Manolo, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo po. Miss Aya, you deserve the money. So, I wish you good luck. Pobre, ti Aya. Nanak ka sa airport? Dong Jerwin. Paingon ako mularga, paingon sa Sydney, Australia, Dong. Amping biyagyo dito, ati, ha? Salamat kid kaayo, Dong. Si Papa, Dong? Natuog man, ti. Makiksulti ka niya, ati, Aya? Ayaw na lang to gawa. Mas mayo na makapahuay og sakto kay diliin taon lalim nang ingi pamati sa lawas. Ati managid in taon siya, Dong. Pagsabot-sabot lang unya mo din ha? Yes, ma'am. Si Nurse Bining, nga mo'y mamahimo niya ni mong supervisor, niasab din og imura sabon niya siyang mahimamat. Okay. Osbon ako, daghan kayong salamat, Mrs. Grant. Don't mention it. Gibuhat ko lang akong trabaho isip inyong head nurse, og maoy inyong labaw.
Ikaw di ay ang bagong niabot nga nurse. Oo. Ako day si Nurse Aya. Salamat kay Bisaya ra sa day ka. Nurse Bining. Maayong O pagbuminaw ako maoy sa umaabot Lex ni mong Pino. supervisor. Oh, mao ba day, ma'am? Gay na naman ti ka nga Nurse Bining. Ayaw ng ma'am. Sorry kayo ha, Nurse Bining. Asang dapita ka sa Visayas? Cebu. Sa Cebu City. Barangay Kalunasan. Silingan na data. Sa may sityo ka na asman ang amua sa Guadalupe. Oh, mao ba day, Nurse Bining? Hoy, dili baya ko gusto og nurse nga ya mo trabaho ha. Na, malintian ka gid unya nako. Unya ka nang damak unya kang pagka-nurse. Ha? Murag sango gikus batasan ni Nurse Bining da. Lain man og taras bayhana. Miss! Musta? Oy, ako day si Nurse Diego. Usa sa mga Bisayang nurse nga makauban niya nimo sa ospital. Nurse Aya. Ako si Nurse Aya. Nice to meet you, Nurse Drigo. Sinsya na kayo ng nurse na tong lidera na, kana si Nurse Bining. Puton kayo ng dagang guwang na tong supervisor sa ospital ko. Ay, daga pa din na siya? Oo, na siya sa mga 56 ang edad na niya. Padong na senior. Ay, nisabot naman ko niya, Nurse Drigo. Nasa menopause na tingali na siya mong ingon adto iyang kainit sa buot diri nako. Maong gina siya og naibagong kabayan na itong mga nurse nga maabot din eh. Nya, samot, gwapa pa yun. Na, may insecure yun siya eh. Sa puto na yun. Good morning, Nurse Bining. Good morning. Maayo kay ni sayo ka din hiron sa ospital. Nurse Bining. Ikaw mo assist na ko, Nurse Bining? No. It's none of my business. Okay. Ang atong head nurse na nga si Mrs. Grant, may mo assist nimo. Nilar ko maglakaw. Mawag yung tingali na yung batasan. Miss, excuse me. Ronel? Da, ikaw lagi good. Welcome to Sydney, Australia. Aya. Ala! Uy, unsa gudi ay? Mo din nawa ka kalit kay nilarga di ka din, he? Oo. Gipadali na ko pagpalarga ni Auntie Bining. Ha? Imong auntie si Nurse Bining? Ready naman yung tanan imong papers alang sa imong pagsugod na sa imong trabaho. Thank you, Mrs. Grant. Si Nurse Bining na maimuhatag nimo sa imong shifting hours of duty. Yes, ma'am. And by the way, naadi kay appointment karong taod-taod sa office ni Dr. Cooper. Siya ang Vice President for Operations sa nimong ospital. Okay. Thanks, Mrs. Grant. Tara na. Ihatod ko ikaw sa office sa COO. My name is Dr. Cooper. How are you doing, Nurse Aya? I'm fine, Dr. Cooper. And glad to be here. Are you willing to work with us? Yes, Doc. And I am happy to accept my job in this hospital. Okay. I wish you good luck. Thank you so much, Dr. Cooper. Wagin ko magdaho man nga. Magkauban ni Mianing Aya din si Sydney. Wa ko malipay nga gisultihan nimo ana. Og dili ko interesado nga masayod. Paitag kinaiyang iyaan na eh. Si Ergo yun nakasabot sa iyong batasan. Nasuko man siya nako. Ang puto ko sige yung nakita na ko nga ikasuko man niya pag-ayo. Manay rason kung anong wa ko mo puyos door kay gusto kong malayo niya. Mao ba? Saan nga manghilabot mo? Pakasamahon ko niya bata nga.
Wa pa sa insaktong kabuot. Ay, talagi. Okay na, Nurse Aya? Na kay shifting schedule? Yes, Trigo, naa na. 3 p.m. shift ang akong duty karon. Okay. May noon kay dungan ta. Ha? Straight mo siguro, ninyang chef na ko na po, karong alas 3 na sad. Mao ba? Boards, Drigo. Uy, yes, boards. Murag natay importante kayo panagsultihan, da. Please, Ronel. Ayaw na ka na og ipanulti nila kay mosamot lang unya kasuko si Nurse Bining dire nako. Ay, time para good. Unsa day, wala ko ibawi ha? Birds, Ronel? Birds. Juan. Ronel ha? Kinahanglan mawibaw silang dito pa sa ato. Ha, Aya? Taod-taod na kung nanguyab ni mo. Ronel. Oo na. Unsa ko di ay? Birds. Mo na'y tinuod. Kang, kadamay rin sa earth. No? Ronel, nga na din kinahanglan pa man ni mong ipanulti. Gusto ko nga mahibaw sila. Maong gusto kong pahibawon ang tanan din aron way usa nila nga makahuna-hunaon niya og panguyab nimo. Aya. Ronel. Salamat kayo, Ate Aya. Akong isip kining imong roaming number, te. Okay, Dong. Salamat. Kumusta naman mo ang trabaho dati? Okay ra ba? Okay ra gid kaayo, Dong. Si Papa, Dong? Juan, bisag muhal, pero ikaw gapon lang sige niya gisgot. Kaluoy pod intawon, uy. Bilib daw ko ni Papa, te. Kay gisuklan ko niya ang kamatayon. Dasiga lang gid sa kanunay, Dong, ha? O, ate. Si Tio Junjun, Dong. Wala ba magsamok-samok ninyo diha? Wa naman, te. Pero mao lagi. Kanang mag-abot mi sa tindahan o niya, timing nga makainom siya. Padungdungog di ay. Ay, likay lang yun, Dong. Mabti na kong ibuhat, eh. Kana mo'y labing maayo. Palabya lang sa pikas dunggan ang imong mabati gikan niya, God. Uyuan na magod gyapon na nato. Si Papa, nagmata na siya, ti ay. Samante. Ipakita siya nako sa video, Dong, kay akong istoryahon. Oo, ate. Naras Papa, te. Ate, mo O, Pajumi. Pagsulti mo na ate pa. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hi, Pa. Kumusta naman ka, Pa? Ikaw dia. Kumusta na ka? Okay, rasad kayo ko, Pa. Naningkamot ko para ninyo dihaog. Para anang imong sakit aron maayo na unya ka. Gimingaw na sad ko nimo, Pa. Alok ko nga. Nga dili na ulit na magkita. Pa, ayaw anak, good. Maubitaw nagpalayo ko aron dako kog sweldo. Kaya nagkinahanglan nga masuportahan ang imong mga maintenance. Pila na gud ang madawat nimo gikan sa imong pensyon matag buwan. Pa, ayaw ba gid pada sa kaluya, ha? Please. Ampo lang gid permi, Pa. Kay kami si Dong Jerwin way hunong sa pag-ampo sa labawng makagagahom. Aron mahibalik ang imong kanhing kahimsog. Og lugwayan pa ka og daghang katuikan. Pa, Joby. Pa. Hello, Ronel. Buwan ako sa dorm. Bumisita ko ni mo. Aya. Ronel, nahibaw gyud kang init kay buot ang imong auntie diri nako.
Sa ko'y nabot niya, good. Ronel, Wa ba din mo hisab di ang dagan sa sitwasyon? Aya? ngaon sa ba? Nga kita gid may gitaganas Diyos. Alang sa usa-usa. Kalimti na lang ng imong tinguha. Kidako pa intahon kaayo kog obligasyon sa akong amahan nga dako masakiton. Nasa kanim katarungan. Kaya mo kinapitaw na tinuod? Basta. Basta kay digid ko masibog. Unsa? Karon na lang noon nga. Wanay sa mukan nga stela din eh. Lisura sa di mo pasabton, uy. Aya. Karon nga nagkaabot ang atong dyan din Sydney, Australia. Kana nagpasabot na nga para ako gid ka. O para imo sa ko. Bahala ka. Basta kay ako, focus ko sa akong obligasyon sa akong mga mahal sa kinabuhi dito sa Pilipinas. Maong dili sa akong mangitag samok. Kunonsay nasugdan ninyo sa akong pag-umangkon dito sa Pilipinas. Dili ko gusto nga ipadayon ka na ninyo din Nurse Bining, naaman sa imong pag-umangkon ang problema, good. Basta kay nakadungog ka na ha sa akong gisulti, Nurse Aya. Samot na hinuon niya kasuko di rin ako. Huwag ko nahimo. Gawas sa pagsulti kang Nurse Bining sa tanan. Bahin sa pagpaninguha ni Ronel nga iyang pag-umangkon. Nakita ako nga mas nisamot ang kasuko ni ini. Ngari ka na ako. Imo na gisultihan si Auntie Bining? Ang naman po akong limdan. Batiag batasan ng iyaan na, Puriya, gapa lang. Ayaw pagingon ana, oy Ronel. Imo ba ng iyaan? Makalagkot mo ginasayagod. Concern siya ni mo. Iya man ang katungod. Sabi katungod yan ako nga, buhi pa man ang akong ginikanan, dito sa Pinas. Pero layo man sila. Og siya man may naasim mong duol. Maong angay lang nga maminaw pud kaniya ka naglantaw ra sa simong kaayuhan. Tuon ako sa siyang kwarto, be. Pagsulti ko niya. Karaang trabaho, Nurse Aya? Oh, okay ra gid kaayo, Nurse Trico. Careful lang gid kayo. Kay init kay mo ang supervisor na to, si Nurse Bining. Maulay ki. Salamat ha. Luoy ko nimo kay wag kay gibuhat nga dautan pero iya mo kag kontrakan Unfair sa imo side, di ba? Husto ka. Unfair gyud tuod para sa kong side. Ipaabot kini na to ni Miss Grant aron siya gyud mo disiplina ng maldita na to supervisor. Ayaw lang. Dili ko gustong samok. Nurse Aya. Unsa ka tinuod ang gisumbong nga rika nako ni Nurse Drico? Koan. Kinigid si Nurse Drico, eh. Iya pa gid gihatod din sa imong opisina, Mrs. Grant. So, tinuod gud di ay? Yes, ma'am. Og wa ko masayod kun nganong init kayo iyang buot rin ako. Maybe it's because of crab mentality disorder. Oh. Dili ka angay nga mahadlok. Kay sama nimo, nanarbaho lang sabsiya din Mrs. Grant. Dili palang gani dugay nga nagsulti mi si Dr. Cooper. Ha? Bahin sa unsa man, ma'am? Na-appreciate ni Dr. Cooper ang maayong feedback sa mga pasyente nga imong gihandle o sa mga tagtungod ni ini. Mao ba di ay, ma'am? Yes, Nurse Aya. O giya kong gimanduan nga ipaatiman ka. Kaya nakauyon kaayo siya sa imuhang serbisyo. Ma'am. I was annoyed and so disgusted when I found out that she treated you so badly. Nisabot naman sa ko niya, ma'am. Kay basin og nabaguhan lang siya nako ba? No. Dili siya angay nga mag-iningon ni Ana kay nang hupot siya og respetadong posisyon. Supervisor good siya sa mga nursers ni maong hospital.
Tingali og musamot lang iyang kasuko nako. Kay magtuo siya nga ako may nisumbong nimo, ma'am. Ayaw kahadlok. Kay naa ka sa hustong katarungan. Ma'am, ang dakong pangutana manggod. Og naunsa na siya karon. Nganong ingon na lang ni anak kadako ang iyang kausaban. Nakuha na nimong kwarta nga akong gipada, Dong Jerwin? O, ate Aya. Salamat kayo, ate ha. Nalay ko'y bad news ni mo, ate. Ha? Unsay bad news? Unsay buti may pasabot, ha, Dong Jerwin? Wala si Tio Junjun, te. Oh. Kalit-kalit kayong nitabo niya. Dong? Giatakis, Tio. Nadaman to sa ospital pan diretso gyud. Bagit makasurvive. Oh, kinuo ko. Pasayloon lang unta siya sa mga sanga na himo niya tubuhi pa siya. Pirmi mong siya masukanon, te. Toxic ang iyang kinabuhi tungod kay nag-agap mong siya sa mga kaptangan nga bahinono nilang papa. Bisan pa og ingon ni adto si Tio Dong. Apan makapasubo paghihapon ang iyang kalit nga kamatayon. Mayong pagbuminaw sa uyuan, Lex gihapon na to Pinoy. siya. Hey, Stella. Nag-video call lagi ka. Salamat kinag-online ka. Laina ni mo, Aya. Abi na kong tinuod kang amiga. Ha? Traidor kita ikas, ha? Stella, unsa ko na mo magipanulti, uy? Ngano ka? Nganuwa ka magsultis tinuod. Nga kamuning sabutan ni Ronald nga manglarga din sa Sydney, Australia. Dili na tinuod nga nagsabot mi, uy. Nasayop ka nang imong gituhuan. Nakakita ko sa mga post ni sa iyong FB. Kauban naman lagi na ibog trabaho din sa ospital. Dinhi nami nagkakita, Stella. Parehas mi wa magdahom nga magkita mi dinhi. Grabe hapon. Kaya posible na mahitabo kung mauhuhon. Stella. Dili ko ni mo mailad. Ingna na lang yun nga traidor ka. Stella, sorry. Sorry nga wala ko makapahibaw ni mo bahin ini. Nabisi lang gid ko. I hate you. Dili ka tinuod nga higala, Aya. Dili ko ingon ana sigon sa imong gituhuan, Stella. Og nahibaw gyud kag unsay akong priorities, di ba? Oh, who knows? Nga nadutlan na dahil kaniyas kadugayan. Mong nakahimo ka sa pagluib sa tong friendship. Dili na mahitabo, Stella. Dili. Liar. Stella! Salamat sa pag-invite nimo for dinner, Ronel. Salamat sa kayo sa pagsunod. Tungod kay gusto kong magkasulti ta. Bahin sa unsa man. Bahin sa sayop nga gituhuan ni Stella. Nga nagsabot ko no ta nga mular ka dinhi nga wa siya paybawa. Oh. So what? Ronel, sayot yun ka nga suod ko siyang igala. Og nagpakabuang siya sa pagigugma nimo bisan og wa nimo pansina. Ay mo ba, Aya? Kita ang akong gusto nga buot na itong panagsultihan. Ronel, nibati lang ko unsay gibati karon ni Stella. Naulipon siya sa iyang sayop nga pagtuo. I'm sorry. Pero di ko interesado about niya. Ronel. Aya, please. Nang higayon na pwede ba? Bahin na itong duha na po ang atong hatagan o atensyon. Nagkinahanglan ko nimo. Og deserve po nimo ang magmalipayon o bansa kong pagmahal. Nahibawog yun ka nga may priority na ko ang akong pamilya, di ba? Aya, for God's sake. Kanang pa di ka makalingkawas din ang imong obligasyon, ha? Remember that you're not getting any younger. Okay. I get it. Just enjoy life. We will never be young again. Mong di na to usikan ang atong kahigayunan. I'm sorry. Pero dili na nako obligasyon ang mo explain pa nimo anang bahina.
Subong naman ang patayng lawas ni Tio John ati. Mao ba day dong? Wala gyud nato damhasa? Bitaw ti. Dili gid lagi maayo nga magpaulipon tas kalibutanon nga kaagap sa bahandi. Kay dili gid na nato mada. Mao gyud ti. Si Papa dong unsa may reaksyon sa pagkasayo des na hitabo sa iyang manghod? Kuyawan ko to ti ay. Kay niluom mo gintihabos papa ti. Pero maayo gani kay si Papa makamaumang mo kontrol sa iyang emosyon dong. Nurse Binning, it's just because you're superior and she's just beginner. You can insult her. Dr. Cooper. You should be an example to this nurse, Aya. But, what now? You lowered your dignity in front of your kabayans here. I'm sorry, Dr. Cooper. Nurse Aya. Yes, Dr. Cooper? Good luck for the job well done. Thank you, Doc. Mupauli na ko sa Pilipinas. Ugwa na ko'y plano nga mubalik pa din kay idara na sad ko. Nurse Bining. Pasaylo ako sa akong gipakita ni mong bati nga pagtagad, ha? Nurse Aya. Ayaw ka na gunahuna, Kay nakatabang po ba na ako aron maningkamot o mag-amping po ko sa akong trabaho. Maayo kun mao ka na. Good luck sa imong pagpauli, ha, Nurse Bining? Ang akong pag-umangkon, kanus amandi ay nimo siya sugta. Wa sa akong plano nga musod og relasyon. Og nasayod si Ronel bahin sa dakong hinungdan kun ngano. Buotan ka, Nurse Aya. Og paborgid ko nga ikaw mo'y maasawa unya sa akong pag-umangkon. Bisan unsa gyud ay kabati sa batasan sa usa ka tawo. Apan naa gyud ay kini pikaside nga maayo. Ang importante nga open-minded lang gyud para sa atong isikataw. Hangtod nga nang labay ang dakang mga adlaw ug mga buwan ug paingunang mahuman ang akong duha ka tuig nga kontrata sa trabaho. Ilaay ko. Oh, nga naman. Di pa ulit na antibining sa Pinas, samtang ikaw. Papauli na sa day. Maahay ko na, anong nipirma kong laing kontrata. Mao ba? Aya. Sa di pa ka mo pauli, balik sa ato sa Pinas. Please. Duhatan ang akong gugma. Sama sa gihapon ang madawat nimong tubagi ka na ko, Ronel. Dili na ko pwedeng ibaylo o karelasyon ang akong obligasyon sa akong amahan o igsuon. Aya. Panahon na sa tingali, aron imong hatagan o kalipay ang imong kaugalingon. Malipayon man ko uban nila, Ronel. Tingali, sa hustong panahon. Apan dili pa karon. Naluoy ko kang Ronel. Apan mas makaluluoy ang kahimtang sa akong amahan. Kung magpakabuang ko sa kukma. Nabalaka ko nga tingali unyag mapasagtan ako siya. Dili ko magpadasa kong kaluoy. Mahal ko kaayo nga akong amahan o igsuon. Excited na Miss Papa nga mo pauli na ka, Ati Aya. Ako sa dong. Dawagin ka tuig nga, waka na mo makauban ni Papa, ti. Maulagi. Gusto na gid kay ko mo uli des ato dong, uy. Gimingaw na gid kay ko ninyo. Dako kay kag nahimong tabang haron kalugwayan pang kinabuhi sa tong amahan, ti. Gibuhat lang nako kung unsa may husto dong. O gituman na sad nako ang akong gisaad ninyo. Panahon na sa tingali, ti, nga imo na sang atimanon ang imong kaugalingong pagbati. Ha? Unsay buti may pasabot dong? Ano dili man nimo suwayan nga makabaton og relasyon alang sa mong kalipay. Dong Jerwin.
Salamat. Salamat, Aya. Way kabutangan sa kong kalipay nga. Gisugot na gid ko nimo. Mahal man sa tika, good. Pero, nahadlok lang ko nga tingalig dili na ako matuman ang akong gisaad sa kong amahan o gigsuon. Wa kayong angay kabalakan. Tungod kay, mamahimo daw niya ko nimo katimbang sa imong obligasyon nga to nila. Salamat, Ronel. Salamat, kid kaayo. Aya, I love you. I love you more, Ronel. Ikaw ha, ayog laay-laay din he. Ni aragid ko. Paabuton unya tika nga mo pauli human sa imong kontrata. Ang imong mga saad may mudasig pag-ayon ako. Salamat, Ronel. Aya. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Lagi. Paabuton tika. Wa ko'y laing mahalon o gigugmaon. Ikaw o ikaw lang yun. Salamat, Lord. Human sa duha ka tuig. Nia, nabalik na ko. Nakapauli na gyud ko sa akong yutang na tawhan. Gimingaw na gyud kayo ko nilang Papa Chumi ug tong Jerwin. Ati Aya, ti. Salamat nga nagkapauli na juga, ti. Dili gyud din taon sa iyon ang akong kamingaw ninyong Papa dong. Murag gyud og perming mangusi sa akong dughan ang kasakit. Kami sa Papa, ti. Permi kami nga naghandom nimo. May mga higayon gani nga. Ako makita sa Papa samtang natog. May luha yung mga mata. Kaluoy sa taon ni Papa, oy. Lakaw, ti. Ato asa siyang kwarto. Tingali og nagmatan na ron to siya. Sige dong. Ikaw na bahalaan ang akong mga bagahe diha, ha? Pananawa ang akong gipamalit para nimo. Aw, salamat sa kaya, ti Aya. Papa Chumi. Salamat, Diyos. Ano yan? Ikot ka. Gimingaw na kaayo ko ninyo pa. Ayaw na. Napalayo. Ay, ingali niya. Di na ko mag-lugayan. Nabuhi. Ayaw gud pagsultig sama, anak pa. Lang ka. Opa, dili na ko magpalayo ninyo. Lungog, ginawa akong pagkakamambo. Ani napot ko manarbaho sa ato pa. Aron magkauban ta permi. At timanon ti ka, Papa Chumi. Nalipay ko man makabadayan ng mga mo garon. Salamat. Salamat, anak. Salamat. Papa Chumi. Nalipay kay ko nga bisan pa man sa kahimtang ni Papa Juni, apan madasigon paghihapon kaayo siyang nagpakabuhi tungod og alang namo ni Dong Jerwin nga iyang mga anak. Hangtod karon nagpaabot paghihapon ko sa pagpauli ni Ronel kay magpakasal kami. Dini na lang ko to, daghang salamat. Inyong magtatampo, Aya.